amin. Ang ubang nga tao ay halang mo serve sa Ginoo pagpangag na sila. Sa diyang kompleto pa ilang hipon, dili pa sila ganahan mo serve sa Ginoo. Moingon sila nga, bata pa ko eh, ako sang i-enjoy kong kagalingon sa kalibutan. Ayar ko mga lagad sa Ginoo pagtiguang na. Mga egso ng pulong sa Ginoo nagasulti sa Ecclesiastes 12 verse 1, remember now your Creator in the days of your youth, before the difficult days come and the years draw near when you say, I have no pleasure in them. Ang kuman maigson sa pulong sa Ginoo, remember now your Creator in the days of your youth. Naunsay mga rason nga nung dapat atong i-remember ang atong Ginoo panahon sa itong pagkabataon? Una-una, because He is our Creator. Ang tao, ayha lang na siya magka-remember sa Ginoo kung siya mo remember kang Ginoo iyang Creator. Pero gani og feeling niya na ginabuhi lang siya sa kalibutan nga siya-siya lang, walay nag overpowers ayha, walay nagbuhat kaniya. Ah, dili na mo remember sa Ginoo. Nga na ang mga tao. Pero iyang i-remember nga, hala, niabot ko, nakabaton ko aning halawas, nakabaton ko aning akalag, tungod kay naay Dios nga nagbuhat kana ko, mo remember gid na siya sa Ginoo. Ingon pa sa Psalm 100, make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness. Come before His presence with singing. Knowing the Lord that He is God, it is He that hath made us, and not we ourselves. Siya ang gabuhat kanato, og dili kita. Busa ang kumaniya, serve the Lord. Mogin maigson, mogin na ang linyada ana. Basta mo remember ka sa Ginoo, makaserve ka sa Ginoo. Mo remember ka nga sa imong Creator, ikaw makahatag sa imong life para sa nagbuhat ka nimo. Remember your Creator in the days of your youth. Kana mga atheist, di na makaremember sa Ginoo. Nga naman, gahuna-huna man sila nga dili ang Dios ang nagbuhat kanila. Feeling nila ang gabuhat sa ilaha kanang stars sa langit. Ah, nibuto ang mga stars. Bang! Pagbuto sa mga stars, nabuok-buok ang stars hantun, nalingin, hantun nga ang mga bato. Kagikan sa stars, nag-evolve, hantun nahimo siyang cell, living cell. Then ang living cell, nahimo siyang mga bacteria, then naghanda yun ta. Amo na. Niabot kita yun ta. Nag-evolve ang bacteria hantun, dedako, umauna kita. Kadako nga binugo, gikan doon sa bato, muto mo, gikan ta sa bato. Ha? Nga nag-evolve lang pinagi sa walay power? Pinagi lang sa chances, naibuta sa chances? Ha? Ay magtoo ni ana, na ay Diyos nga buhi, nga nagbuhat ka na to. Yes, gigamit ang yuta para himuon ta, pero ang nagamit ang Diyos, dili pareha sa evolusyon nga, by chance, nahimo tang ingon ani. Okay, kung kita mo remember nga natay Creator, then mga igsoon, makaserve ta sa iya. So, ayun niya, remember your Creator in the days of your youth. Now, nga nung gikuman magin ni Solomon nga iparemember ta sa itong Creator, nga naman, forgetful man ta sa itong Creator. Lahit man itong ginahinumduman. Ang itong ginahinumduman, ang ato ramang self. Unsa itong kaunon, unsa itong isuot, unsa una kita para, unsa una kita nga kanang maka mudaug ba, magkwarta, mahimo nga labaw, mawana kita. Ang uban makalimot na sa pag uban kalimot na, kung kalimot na sa Ginoo ang ginamduman, ang iyang namong unsaon para mutaas ang ilong para dili buwagan. Siga na ana, ang resulta peslat lang gihapon, gibulagan ramang gihapon. Sige, hamis-hamis sa naong para nga dili sawayon, para nga daigon sa uban. Oy, paggawas niya, gisaway ra manggihapon, unsa man ay ignaw nga mura man naog kanang patay, napuno man sa make up. Aning kalibutan na maison, dili jud ka mabuhat og tigsaway. Ha? Busa kung focus kay kasi imong self para di ka sawayon, ma-fail gid ka. Kay sawayon ra man gud gihapon ka. Mas maayo pag ang imong i-please dili na lang ang tao, kung dili ang Dios. Kay once ma-please ni mong Ginoo, aw daigunig ka niya, o dili ka niya sa wayon. Ay lang ka sa wayon, pag na kay buhat nga dili maayo.
Now, magbalik kita. Usay pagyud ang atong gakahinaluman mga igsoo na nga ato lamang trabaho. Nalimot kita nga ang Dios maoy gahatag kanatong kusog para kita makatrabaho. Ha? Munang uban mga igsoon, dili na sila musimba kay magsige lamang panarbaho. Feeling nila, pag dili sila mo trabaho, anang Domingo magansay sila. O niya, ang Dios dili na magpanalangin kanila. Ha? Mga igsoon, unaha ang Dios kaysa ipagpangwarta. Ha? Well, ang mga tao nga nasa abroad, nasa Saudi Arabia, di sila kasi magdomingo. Oh, kung naamang ka sa Saudi Arabia, dili po ka magsigil lang o kanang dulag Facebook po. O lang ka sa Facebook, Facebook, kanang ba mga salida ba nga, kuan ka nang dili magkahimaya sa Ginoo. Lang po ka mga preaching sa mga John MacArthur, o sa mga badning wali karon o wali sa The Truth Bible Program, o pwede po. O wali sa kanang mga speakers ng mga maayo, no? Maayo ba sa pagbatbat sa pulong sa Ginoo kanang dili gyud sinagulan o kanang daotan nga pulong sama ni Kibuloy ay napaminawa Kibuloy, no. No, ingon ana una to pag remember ang Ginoo, bisan asa kita didto man ta diri man ta, mag remember ta sa Ginoo pinaagi sa pagpaminaw sa iyang pulong, pagtuon sa iyang pulong. Uban kay lahi may paminawon. Sigari paminaw ang tulpo. Unsa na po ikaw ni tulpo ron ba? Hala na yung babae. Nakitaan nga nakigilawa sa laing lalaki. Quick, lain magkaya. Hala, hala, hala. Hala, wa bayaring utang. Hala ni tulpo. Gitulpo. Hilig kita mga anak. Pero pangutan on ba? Unsa na ibuhat nun para kita malangit? Naman to sa Genesis 1:1. Ha? Pray without ceasing. Hanawa na unsa na. Bisa Genesis 1 man, dili na ka-memorize. Ati pa joke-joke nga, di man tinood. Pero, nice sense ba? O sayang, ang Kristohano, malpigan pa sa mga demonyo. Niabot ang demonyo, napakita sa Kristohano, pak, wah, demonyo. Anak din Kristohano nga, John 3:16, the Lord is my shepherd, I shall not want. Na nasa iyo. Dili man gud na John 3:16 and the Lord is my shepherd, I shall not want. John 3:16 mao na siyang for God so loved the world that gave his only begotten son. Then kanang the Lord is my shepherd, Psalm 23:1 na siya. Oh, may palagi usay ang demonyo kay gabasa pag Bible. Bitaw. Ba? Nganoy unan na kita, dili kita master sa pulong sa Dios. Kay di man taga-remember sa pulong sa Dios. Ha? Di man taga-remember sa Dios. Ang atong gina-remember, kanon saan na po kang Christmas bonus? Nganong wala man sugo tagay Christmas bonus? Gigamit pa ang word nga Christmas, di ba? It's about Christ. Pero ang gihinaluman, dili Christ, kung dili ang bonus. No? Christmas bonus. Amay mas lami diha. Christmas or ang bonus? Ayon na uban dito kita sa bonus. Kaya Christmas, huwag mo tayo maangkon. Hoy, pagkadako ko ni mong bugo, ang pulong sa Ginoo gasulti. Ha? Unsa may bili kung maangkon mo ang tanang butang sa kalibutan o niya magkabsan ka sa imong kalag. Di ba? Kung imuhang ilus imong kalag para kang Kristo, ikaw magkabaton ni ani, mga igsoon. Ha? Nadiha kang Kristo ang kaluwasan. Nadiha kang Kristo ang kinabuhi. Busa na adri ang mas dako nga patsyada nga butang sa Christmas kaysa word nga bonus. So, ingon na niyo, dili kita magsige kinamdam ang mga butang sa kalibutan. Ito na naman ang ato ang Ginoo mga igsoon. No? Now. Okay. So, pagi ako nasuot diri. Okay. Mga so, na i-focus imong self. Ay, si remember sa imong self. Palagi, isaway lagi ko niya. Isaway ko niya. Focus kay ka sa imong self. Busa bitaw nga, dali na ka masakitan. Kay focus man ka sa imong self. Na dako nga pagsulay, mabot sa imong kinabuhi. Focus man ka sa imong self. Di magka-focus sa Ginoo. Si Apostle Paul, mga igsoon, ka-remember ka mo. Gibato na siya, gipreso na siya, pero wala gina ka-move sa iya. Ha? Ganun man.
di man siya focus sa himself. Acts 20:24, ingon niya, "But none of these things move me, neither count I my life dear unto myself." Para ma-finish niya ang course with joy. Now, ingon niya mga igsoong diri sa pulong sa Ginoo, ang balaang espiritu daw, gasulti kaniya nga sa matagsiti nga pag-atuan ni Apostle Paul na ay chains o afflictions, pagkapriso o kasakit, mutagbo kaniya. Matagsiti. Mo ginagipromise sa Holy Spirit kaniya. Pero ingon niya, "But none of these things move me." Wala ni ani mga butanga ang makatarog kanako. Meaning, dili mabag-o yung pagtuo sa Ginoo kung siya sulayon o dako ang pagsulay. Kung naay musaway kaniya, "Hoy, ikaw, kanang bakakon ka, di siya matarog. Hoy, ikaw, pakitang ka, pakitang tao, or magang kristohanon ka, pero piki ka, ha? Ginagamit rin mo ng Bible para makapangwarta ka." Na si Apostle Paul, dili siya matarog. Ikaw, mga isang mga tana ko ni Mabe, kung pananglitan, na ay mga tao ba, nga, musulti og bakak sa inyo, ha? Maghingilin sa inyo, ha? Manaway sa inyo, ha? Oh, pislat ilong, oh, dakog mata, oh, bahog ilok, bagali bakira, di ka balo mag-ilis, unsa bagkaha diha nga mga pagsaway, oh, tigpakaroon ingnon. Mutan ako, matarog ka dili? Matarog ba ka o dili? Maingon ba ka nga, "Lord, di na lang ko masimba, okay, kay, nami mga tao nga masaway sa ako adiani, muana ka dili?" Na kung mayon kang, "Lord, di na lang ko mo andre kay, kuan man, natarog ko, Lord, ha? Dili ka sa mga Apostle Paul, mga igsoon. Dili ka ligon. Unsa problem ni mo? Focus kay ka sa imong self. Ginaprotektaan mo pag-ayo imong self. Nga dili kini masakitan. Nakay trono sa imong kasing-kasing nga ikaw nagtindog dito. Kung naay gusto nga mo, pull down sa kanimo gikan sa imong trono, masuko ka o gusto ka mabalik sa imong trono. Love ka niya imong self. Mauna nga dili ka makapadayon sa imong ministry. Munang muundang ka. Pero sa Apostle Paul, ingon niya, "But none of these things move me." Dili ko muundang pag-serve kang Kristo. "But none of these things move me." Dili ka niya magkatarog sa akong pagtuo. Nga naman, ingon niya, "Neither count I my life dear unto myself." Wala niya giisip ang iyang kaugalingon nga love kayo niya. Para ka Apostle Paul, dili special ang ngalan nga Paul. Dili siya special. Dili special ang iyahang fame. Ang special para ka niya, mao si Kristo Jesus. Mao ka na mga iso. Mao na nagkapadayon. Siya po sa, nahimo siyang great evangelist. Ingan pa niya, 2 Timothy chapter 4, verse 7, "I have fought a good fight. I have finished the race. I have kept the faith." Nga naman, successful siya sa iyong ministry. Gifinish niya ang race. Nagka-fought siya o good fight. Nga naman, wala niya giisip ang iyang kaugalingon nga special, important, mahal kayo sa diyang siya nag-serve sa Ginoo. Ang special lamang kaniya maong Ginoo. Bahalag pakaulawan ko, batuon ko, ipriso ko, sultian ko, putot ko. Sa ba, ay na ito putot, sultian ko sa Apostle Paul niya na. Balik sa ang udautan, "Dili ko matarog, but none of these things move me. Padayon ko sa pagsangyaw sa maing balita." Ang gini-remember ni Apostle Paul mga igsoon is si Jesus. Si Jesus, si Jesus. Nga naman siya buang, pero si Jesus kid iya. Ingat pa niya sa 1 Corinthians chapter 1. Chapter 2. Pambasahon. 2 Corinthians chapter, 1 Corinthians chapter 2. "And I, brethren, when I came to you, did not come with excellence of speech or of wisdom declaring to you the testimony of God." Ay sabi, bisaya lang, ha? Kaya, dagan tag bisaya ng audience, di ba? Sigurap ka sa'yo. Dapat bisaya dyan. Awa, ingon ni Apostle, paminaw gani mo. Ay maglakaw. Aminaw ta. Ingon ni Apostle Paul, gikan ni Pablo, toto. Usab ni. 1 Corinthians 2. Ingon ni Apostle Pablo.
Wan gidere. Nganang wan jud ka, ha? Ikaw gid ha. Nganang wan gid imong gusto. Nara. To nara. Okay, nara to. Ha, sayo dire. Mga igsuon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinagong kamatuoran gikan sa Dios, wala ako magamit og lawom og maalamong mga pulong. Nakahukom ako nga kalimtan ang tanang butang gawas kang Kristo Jesus og ang iyang kamatayon sa krus. Oh, unsa ingon niya mga igsuon? Wala siya gusto nga angay iwali, kundili iwali lamang niya si Kristo Jesus. Muna yung focus mga igsuon, si Kristo Jesus. Morning, sugo sa Bible mga igsuon sa Ecclesiastes 12. Remember now thy Creator. I-remember nimo ang imong magbubuhat, ang Dios imong i-remember. Now, when kita mag-remember sa atong Ginoo? Kanus-a kita mag-remember sa ato ang Ginoo? Sa diyang tigulang na? O sa diyang batanon pa? O sige, yun sa pulong sa Ginoo. Remember now thy Creator in the days of your youth. Sa panahon sa imong pagkabatanon. Sa panahon nga dili ka mo ingon nga, wa na nay, lami nga butang. Ang uban, ay halang silang mag-remember sa Ginoo pagtiguang na siya. Nakoy friend, ang pangalan niya, Joy Sakamoto. Napugo isa ka friend po, no? Ingon nila nga, naguol kay ko pastor. Nga naman, tungod kay, ay har ko nakaila pag-ayo sa Ginoo sa diyang tigulang na ko, sa diyang idara na ako. O, di, nasaya akong pila katuig, nga waste to. Karong pa siya ko nakaila kung kinsa ang Ginoo. Na, nagmahay siya. Pero sagdi lang, kaya na may time sa tanan. Sama sa mangga, dili mandungan o pagkahinog ang mangga, dili ba? Na ay una mahinog, na po ay ulahi mahinog. So na ay una maluwas, na po ay ulahi maluwas. So ingon anak mga igsuon. Pero mao lagi, nagmahay siya, nganong ulahi siya na luwas. Mga igsuon, ingon ani kudo, di ta magpaabot nga, ulahi na kita mag-alagan sa Ginoo. Kaya ingon niya, ulahi siya na luwas, ulahi siya nag-alagan sa iha more. Mayson, ayaw pa butang nga maulahi ang imong pag-alagad sa Ginoo. Samtang batanon pagka-alagarin na ang Ginoo. Samtang imong masol, kusgan pa alagarin ang Ginoo. Samtang imong mata, siga pa kaayo alagarin ang Ginoo. Ingon dere, oh. While the sun and the light, the moon and the stars are not darkened. Ecclesiastes 12:2 na ta. Sa mga sunod sa ako ang mga verses, palihog ko o basa sa Ecclesiastes chapter 12 verse 2. While the sun, sige. While the sun, ato ang misaya lagi, no? Ecclesiastes 12. Ni ana unyang panahon na hanap na lang naalang kanimo ang kahayag sa adlaw sa bulan ug sa mga bituon ug kanunay lamang magdag-og bisan human sa ulan. O mao ni mga igsuon, ayaw pa buta mga isoon nga hanap-hanap na imong mata. Ibisag hayag kayo ang bulan, hayag kayo ang adlaw, bituon, para kanimo dag-uman. Nga naman, nagabon-gabon man imong mata. Ayaw na pa buta. Samtang siga pa imong mata, makabasa pa ka sa Bible, basa na sa Bible, isang iyo ang imong nabasa sa Bible. Ayaw pa pabuta nga magkatarak pa ka. Hawa na mo ka. Kanira bang tigulang, kailahira bang binasahan? Kanaya pinaanang nga binasahan sa tigulang eh. Na ba? No? Unay papel. Ana. Napoy. Di ba? Ay na pabuta mabot sa inyo mga igsuon, magmahay gid mo. Makaingon mo nga pagkadato sa pulong sa Dios, pagkatami sa pulong sa Dios, pero nganong karon pa man ko gibati og kalami sa pulong sa Ginoo. So unta sa bata pa ko, aron daghan pa ko mabasa sa pulong sa Ginoo. Na ko'y amiga eh. 50 na ang edad niya, 60 na. Lola. Ingon niya, magbasa daw kuno siya, maglisod siya tungod kay mata hanap-hanap naman. Sa gano. Munang gaampo gyud sa banat nga maopera na ang mata sa katarak kay in taon kuno ang Bible di na niya mabasa. Ha. Importante gyud ning mata nato nga batan-on pa. Busa samtang batan-on pagka hala basa na di kay masigagaglantaw anang mga kakimbot-kimbot sa Facebook, ka gubat-gubat sa kuan sa boxing-boxing, basketball. Yes, pwede man tayong maglantaw ana ng basketball, boxing-boxing. Pero kung kana na lang tanan ang imong gina
buhat sa imuhang life na imong useless ang mata nimo. Ang Dios nagbuhat kanimo og mata para dili maglantaw ang mga butanga kun dili para magbasa pud sa pulong sa Ginoo para gamiton ang mata mo sa pag-serve sa Ginoo. Ha? Kumusta ang mata nimo, useless o useful? Unsa ginalantaw ni ana? Ha? Niadtong panahon na ang mga bukton nga nanalipod kanimo mangurog na ug ang mga tiil mo nga karon ligon pa kabsa nag-umoy diutay na lang usab ang ipon nga iusap mo sa imong kanon ug mahanap na kaayo ang imong pananaw o tanaw ha niadtong panahon na ang mga bukton nga nanalipod kanimo mangurog na ug ana anak na ka ayaw pa ka mangalaga sa Ginoo ipabit ka sa no, ipabit ka diha sa pulpito tugabidag magkarik-karik ka na mura ka nang ipatol ayaw pagka pastor pabit ko sa kumbe diha sa pulpito bin ah di na pwede nga naman gakurug-kurug ka naman ibis daghan kag reward nga maangkon gamay na lang ano man ayaw naman ka nangalagad sa inod diyan tiguwang ka na diba niya ug ang mga tiil mo nga karon ligon pa kabsa nag-umoy oh di nakakabaklay ay ayaw maisod ba abuta nga ayha na ka mangalagad sa Ginoo pag di nakakabaklay pangalagad sa Ginoo pangalagad sa Ginoo samtang ikaw kusog pamudagan masugo pa oy pagbughag kahoy dong kay magtangas giving ta bugha no. Ecclesiastes 12:3. Diutay na lang usab ang ngipon nga iusap mo sa imong kanon o mahanap na kaayo ang imong pananaw. O, imbes mag-thanksgiving, mag-enjoy-enjoy. Na, di nakakaon o gahing na pagkaon nga man. Diutay na ang ngipon, ha? Ano? Ayat na mga lagad sa Ginoon, diutay na ang ngipon. O, natin usa o, special number ba? Kanta, special number siya. Pag-abot sa taas kay nota, daw may kay luag man ang pustiso na hulog. Pagkahulog sa pustiso, nihunong siya sa engkanta. Daw gipunay tayo niya pustiso sa ubos pa. Iyang gitaon, nitiw siya sa engkanta. Pero perte ng pangatawa sa mga members, members tungod kay nahulog ang iyang pustiso samtang nisinggit siya. Ayaw pa abutan nga ingon ana mga isoon. Nga, pangag na ka, iha ka mga lagad sa Ginoo. Ang point lang ni Ecclesiastes, ay ni Solomon, is samtang ikaw, batanon pa, kusgan pa, alagari na gayon ang ato ang Ginoo. Ang sa pagdiriani, be? Og mahanap na kaayo ang imong pananaw. No? Paglantaw na yung antawahana, musa man, mura man ig-unggoy. Uy, imo man ang igsoon sa pagtuod yan. Paglantaw na yung mura man mag-unggoy. Or white lady. So white lady man eh. Matama din yung differentiator di ay, di ba? Di ba? Mabungol ka na o lugos ka na gani makadungog sa hinagili sa galingan o sa gitugtog sa mga huni. Apan mamata ka bisan sa awit lamang sa langgam o ayaw pag-alagad sa Ginoo kung bungol-bungol ka na. Di ka makadungog sa mga music. Di ka makadungog sa mga kanang sa galingan ng mga tingog. Lula. Unsa. Lula, adto rito sa simbahan. Magsimba tayo ron. Unsa. Sige rin ako unsa. Di, kadungog halos. Ay, pabuta. Unya, lahir ba ng tigulang? Kisultian mo, di kadungog. Pero bitaw, pagkatulog, anak bitaw, gamay lang kaayo ang kasikas. Tweet-tweet sa langgam. Mamata na. Wala, unsa to. Di ba nga na ang tigulang mga egsoon? Imong singgitan, lula, alay na rin, unsa po? Pero matulog, gamay ra. Unsa ba to? Unsa ba? O ba? Ay pabuta nga, may mo na kang bungol-bungol, eh kang mga lagad sa Ginoo. Ang tigulang daw ko no, mga bibi na mga bibi. Masama ng bibi.
bungol-bungol, buta-buta, bungaw-bungaw. Ayaw pa buta nga may na kang bibi ha. Kung dili samtang lagsik pa ka, kakita pa ka, magamit pa ka sa Ginoo. Ang imong tibuok ang pagkatao, ihatag na sa atong Ginoo. Mahadlok ka na sa mga habog nga dapit. Imbis mag-mountain climbing mo, kay mag-prayer mo doon sa ibabaw, di na ka makaadto dito. Nga naman, sakit pa imong tuhod, sakit pa imong likod. Mahadlok pa doon ka sa habog. Ha? Ayaw na pabuta mga isoon. So, sa pag-i-derebe, daghandere. Dalagaw na kita sa 13 o 12. Ingon niya dari may iso on 13:12. Unsa ang pag-remember ang Ginoo? Of course, yes. Unsa ang pag-remember ang Ginoo? Basa kay Bible, minaw kag wali. Sama niya ning wali. Obey sa commandment sa Ginoo. Unsa ingon sa 12? Human niining tanan. Usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura ug kahadloki ang Dios. Ug tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tawo. Hukman sa Dios ang tanang mga buhat bisan ang atong buhat sa tago maayo man kini o daotan. Let us hear the conclusion of the whole matter. Si Solomon nagsuwat siya sa iyang matter sa Book of Ecclesiastes taas kayo iyang subject din. Iya din kini conclude, this is my conclusion sa tanan akong gisulti. This is the conclusion of the whole matter. Mokini, fear God and keep His commandments. Kahadloki ang Diyos, utumana ang iyang mga sugo. May isang mokin na ang tinood. Kung gusto ka nga ikaw mahimong maalamon o magkatuman ka sa sugo sa Ginoo, kahadloki ang Diyos, acknowledge Him nga siya kauban ni mo always. Ayaw huna-huna nga ikaw lang ang galakaw inusara. Acknowledge nga siya uban ni mo, He is present everywhere. Bisan unsa imong pagabuhaton makakita ang Ginoo. Magbuhat kag daotan makita ang Ginoo. Magbuhat kag may makita ang Ginoo. No? Busa fear God, kahadloki ang Dios. Tahura sa iyo. Reverential fear magani tahura ang Dios. Pero pagtahod nga lalo gyud nga pagtahod sa mitan nilang diyan nga gayukbo gyud sila sa ilang tuhod. No? Dayon tahura ang Dios og tumana ang iyahang mga sugo. Daghan mga tao nga gaingon luwas na pagkatapos dili gaobey sa sugo sa Ginoo. Hoy piki na nga luwas. Luwas na ka pagkatapos disobedient kay ka. Dili tanang Ginoo magatawa, dili tanang tao magatawa Ginoo Ginoo. Magkasod sa kinarian sa langit. Apan sila lamang gabuhat sa kabuton sa amahan. Mateo 7:21. Kung tinuod ka nga luwas, moobey ka sa kuman sa Ginoo. Gani para kanimo dili burdensome ang pag obey sa command sa Ginoo, kundi usa kini ka privilege. Ingon pa gani sa Philippians 1:29, to suffer for God is a gift. It is a privilege. Basahon na ko ah. Philippians 1:29, for to you it has been granted on behalf of Christ, not only to believe in Him, but also to suffer for His sake. Para kaninyo gituga, gihatag kaninyo on behalf of Christ, dili lang ang pagtuo kaniya, kundili ang pag-antos para kaniya. May zoon, gihatag ka na to ang pribileyo sa pagtuo kang Kristo o sa pag-antos para ka Kristo. Kung ikaw nahigugma sa imuhang uyab o bana, dili ba pribileyo kanimo nga ikaw makataod sa iya kwilyo, anaing kwilyo, di ba? Uy, honey, ako ang naman yung kilyo. Di ba? Pribilihyo ka nimo nga magbugag kayo para sa iya, ha? Kay love good nimo siya, di ba? Pribilihyo ka nimo para nga ikaw maghatag ka niya o give. Kay love good nimo siya. Pero dili nimo siya love. Oh. Dili ka na privilege ko na li burden some. Now, love man na to ang Ginoo. Busa, pribilihyo kayo mga igsoon nga mag-suffer ta para sa Ginoo. Mag-obey ta sa Ginoo, privilege ka na mga igsoon. This is the whole duty of man.
Para maluwas kita, ang atong buhaton is dawaton si Kristo, tuuhan si Kristo para kita maluwas. Karon, ang mga luwas na ay duty. Unsay duty sa mga luwas? Mo ning ingon diri. No? Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments. Mao ka na atong duty, no? For this is the whole duty of man. Ang tinuod lamang nga anak sa Dios mao ay mutuman sa iyang sugo. Ingon pa ni Kristo, "My sheep hear my voice and they follow me." Kung tinuod ka nga sheep sa Ginoo, maminaw ka sa word ni Kristo, pagkatapos mo follow ka sa sulti ni Kristo Jesus. Dili ba? Bita, sheep ba ka ni Kristo? Tupa ba ka ni Kristo? Tinuod ba nga anak ka sa Ginoo? Kung tinuod ka nga anak sa Ginoo, mo remember ka sa iyaha, mo hear ka sa iyang word, pagkatapos mo follow ka sa iyaha nga sugo. Sumuha ka ni mga igsoon. So, ang buhaton mo para makabaton ka sa kaluwasan, mga igsoon, maunay, magrepent ka. Lord, iku gusto maimperno. Lord, gusto ko nga magkauban ni mo diya sa langit. Lord, ako kang dawaton o tuuhan, isip akong Diyos o manuluwas. Pag imo ng pagkabuhaton, good news. Ang pulong sa Ginoo nagsulti, Roma 10:13, si bisan kinsa nga nagtawag sa ngalan sa Diyos, maluwas. Kung tawagon mo ang ngalan sa Dios, maluwas ikaw. Wala ka na'y duda. Sa matong kawatan sa krus, nitawag siya, "Ginoo, kung muadto ka sa imong gingharian, ubanain tawon ako." Lucas 23:43, ingon ni Kristo, "Sa pagkatinuod karong adlawa, uban ikaw sa akong paraiso." Luwas. Nganuman, nagtawag sa Ginoo, nagpakiluoy sa Ginoo, nagtuo sa Ginoo, nagrepent sa iyahang mga sala. Kung imo nang buhaton, muluhod ka, mudawat ka kang Kristo, musali ka kaniya, ikaw maluwas, gikan sa impyerno. Dili na ka maimpyerno pa, ikaw nga naa kang Kristo. Roma 8:1, "But now, therefore, there is now no condemnation to them who are in Christ." Wala na'y pagkahinukman sa silot katong anaa kang Kristo. Anak tayo, no? So, basta ikaw, luwas na, di nakahukman pa sa silot. O karon kay luwas naman ka, huwani magdawat kang Kristo, mubuhat na ka sa iyang asugo. Ang buhat na to, resulta ka na sa paghatag ka na to og new nature. Gitagaantag bagong kinaiya sa balang espiritu, gihimo kitang anak sa Ginoo. Karon kay gitagaantag balang espiritu, o bagong kinaiya, karon magbuhat na tag mga kinaiyahan sa anak sa Dios. Buhat nga maayo. So, mao na ikaw, dili pa kaluwas, nidawat ka kang Kristo, nagrepent ka, niadto ka sa Ginoo, biyaan mo ang sala. Karon gitagaan kag Holy Spirit, gitagaan kag new life. Karon ang Holy Spirit, mamunga ka na og may buhat. Galatians 5:22, "But the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, long-suffering." No? So, 8:30 ang ako ang oras sa pagsugod sa live, mga igsoon. Okay, magbasa ko sa iyong mga comments, be. Born Jason Marikit Mag-aso, Paminaw. Felix Dapar Lumod, amen. Isabelita Fortes Vindi Flor. Mayong gabi eh. So, nga, may igsoon ha. Okay. Antonio Formenta Lapis. Nga nung naghilak man si Formenta. Amparo, Narciso, mayong gabi. Ranskit Tagulgul, basta salamat sa paghatag. Ginoo, dali po ko kalimot, parte sa pulong, amen. Dalay ko ng Ginoo. Jenny, Alimento, amen. Wilter, Samudal, better follow, Mark 16:5. Wilter, Samudal, ingon ni Kristo Jesus diya, ang magtuo magpabautismo, maluwas, apan ang dili mo tuo, mahinukman sa silot. No? Nagpasabot, nasama sa tao nga naa sa cross, bisang paog, wala siya na bautismo eh. Nagtuo siya, siya nakabaton sa kaluwasan. No? Ang magtuog magbabautismo, maluwas. Apan ang dili mo tuo, bisang pag mamiss ni baptism, kung dili ka mo tuo, mahukman ka sa silot. Wala gisulti nga ang makamiss sa baptism, ang dili mabautismoan, mahukman sa silot. Ang gisulti lamang, ang mahukman sa silot, katurang dili mo tuo. Nagpasabot nga ang pinaka-importante
is ang pagtuo. Kaya ang pagtuo, usa ka naka inner expression of faith, samtang ang baptism is outward expression of faith. Bali, simbolo ang bautismo sa imuhang pagtuo sa sulod sa imong kasing-kasing, dili ba? Daan pa lang sa imong balay na nakay pagtuo, o imong gi-express, gipadayag ang pagtuo nimo sa Dios, sa dihang ikaw nagpabautismo sa tubig. Pero ang kaluwasan nimo, nahitabo na sa dihang ikaw nituo sa Ginoo. Okay. Unta na sabta ninyo ba? No? Ang magtuo, magpabautismo, maluwas. Pero ang dili mo tuo, mahinok man sa silot. Wala gisulti nga. Ang magtuo, magpabautismo, maluwas. Apan, ang dili magtuo, dili magpabautismo, mahinok man sa silot. Wala giingon ana, kung dili ang gisulti, ang magtuo, magpabautismo, maluwas. Apan, ang dili magtuo, mahinok man sa silot. So, nagpasabot may gisuon nga, ay ha ka mahukman sa silot pag dili ka mutuo sa Ginoo. Wala gisulti nga, hukman ka sa silot kung dili ka magka-appeal sa water baptism. Daghan mga tao sa Bible nga wala naka-appeal sa water baptism pero nangaluwas sila. Okay. Bulahan ang tao nga nakadungog sa pulong. Amen. Jenny. Alimento. Jenny. Daghan man na Jenny. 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 Madirazo. Good evening. Hello po. Felix Dapar. Taga-asa ka rin ka. Alubihid po. 1 Peter 3.21. O. Tinood na. 1 Peter 3.21. Ang bautismo makaluwas kaninyo. Dili ka tong bautismo nga mutangtang sa mga dalikdik. Kung dili ka tong bautismo nga answer from a good conscience sa heart. Kanang baptism diha giniingon sa 1 Peter 3.21 is answer gikan sa heart. Bali, katubit na ang imuhang answer sa Ginoo pagpangaliw po. Lord, Lord, gidawat ko ikaw, isip akong Diyos o manaluwas. Lord, muna ang baptism. Diha, dili tong baptism nga magtangtang sa buling sa panit. Basa gani, ang 1 Peter 3.21, no? Na ibautismo nga magaluwas ka ninyo. Dili tong bautismo nga mutangtang sa buling sa panit, meaning katong tubig. Dito maotong tubig, kung dili. Ang baptism nga from, baptism nga answer from a good conscience. Basa gani. 1 Peter 3.21 Araw masayaran na ito, diba? Taro magukaydra sa 1 Peter 3.21 Ginagamit niya sa uban nga i-prove nga ang tubig daw kung magkahinlo sa ilaha nga sala. Pero kanapun nga verse mo ay kana hinuon nga verse mo ay prove nga dili ang bautismo sa tubig mo ay magkahinlo sa sala. There is also an antitype which now saves us baptism. Not the removal of the filth of the flesh, dili ang pagtangtang sa hugaw sa unod, but the answer, unsa nga baptism, but the answer of a good conscience toward God through the resurrection of Christ Jesus. Ang answer, no? Answer, Lord, I answer. Lord, yes, I believe in you. Lord, I answer. Lord, I trust you. Gikan sa good conscience, meaning wholehearted, nga pag-answer sa Ginoo, ang imuhang pagdawat kang Kristo, now, ikaw maluwas. Now, muna ang baptism ginaingon. Dili itong baptism nga katulad ng pagtangtang sa buling. Muna yung meaning anak. 1 Peter 3.21 Pastor, mautanan ko nga no, dili man tinuod ang reincarnation. Dili ba si Juan, si Elias? Wrong. Si Juan o si Elias, wala sila nag-reincarnate. Kung basahin mo si Elias, ni-appear siya sa Transfiguration of the Mount. Wala siya nag-reincarnate. Si Juan, wala siya nag-reincarnate. Pangutan na raman ni Kristo. Pangutan na raman ni Kristo. Ay pangutan na raman ni Kristo. Kinsa man ako para kanila. Ingon nila ikaw daw kuno si Elias. Ingon nila ikaw daw kuno si Juan. Ingon nila ikaw daw kuno ang usas mga propeta. Ingon nila ni Kristo. Apan kinsa man ako para kaninyo. Ingon din si Pedro nga ikaw mao ang Kristo, ang anak sa buhi nga Dios. Ingon nila ni Kristo. Bulahan ikaw Pedro, Simon Barjona. Kay dili ang unod og dugo ang nagsulti anak kanimo kun dili ang Ginoo ang amahan nga naa sa langit. Na. So wala nag reincarnate. Sipyat lang ang answer nitong mga uban nga mga tao, pero si Pedro wala siya nasipyat, ingon niya, ikaw mao ang anak sa Dios nga buhi. Pastor, thankful kay ko nakita ko. Praise the Lord, Johan Jam. Praise the Lord. Sige po. Ophelia Gutip. 8:30 po. MWF, F, no? Monday, Wednesday, and Friday. Flora, Diloso, Gripo, sir. Thank you. Welcome. Pastor, taga-eco verse ka nang makamove on ko, please.
Matthew 6:33. Okay, sakto ka. Unsa de problema ni mo Giovanni? Jan, sa problema ni mo Jan? Ah, kam move on sa imong asawa gibulagan ka, sa imong uyab gibulagan ka. Unsa man mag-move on ka? Okay, kay kung gusto ka, unsa man imong ka mag-move on? Hebrews 13:4-5, ingon ang pulong sa Ginoo, Jan. Sana ko ah. Ayun sa maninga. Buti man siya ko ah. Ingon pulong sa Ginoo, Jan. Kung ikaw gibulagan, ingon dere. 5. Keep your lives free from the love of money and be content with what you have because He has said, never will I leave you, never will I forsake you. About kini sa money nga topic, pero about po kini sa love. Kung love ni mong money, na dili ka contented. Na kung love po ni mong imong girlfriend kaysa Ginoo, di po ka contented. I-love ni mong Ginoo more kaysa imong girlfriend. Nga naman, ingon na Ginoo, dili ka nako biyaan. Di ka nako pasagdan. Maayong gabi, Pastor. Di ay ko ngalan. Ah, okay, Karel. Okay. Wintel. Born again by faith. Yes, basahan dyan 3:16. John 3:16. Kasumpay ng istorya will tell sa modal. John 3:16. Dili ba kung ikaw ma-born again, magkatagaan kag new life, di ba? Eternal life, everlasting life. Basahan dyan 3:16. Sumpay ng topic, ingon ni Kristo, for God so loved the world, ingon ni Kristo kang Nicodemus, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Answered well, perfectly answered well, di ba? So, ayo pag-ngisi-ngisi, Wilter, nga magbugal-bugal ka. Kaya ang imuhang pagbugal-bugal, natubag sa pulong sa Dios. Jules, ask lang ko, Pastor, kanang maluwas ba ang tao sa iyang gibuhat na pagluwas sa uban? Hanalo, tapos naluwas ang kinabuhi? Isa, nalibog ko sa pangutan na yung modules. Taas kayo, mabuo lang. Urgent, sugit, thank you, Pastor, dako kayo. Okay, praise the Lord, urgent. Elmer, Pastor, unsay tinubos nga relihiyon? Unsa ba? Pastor, unsa tinubos nga relihiyon? Kaya basa, unsa buhat 2028. Oh. Actually, mga igsoon, ang gitukod ni Kristo is Christian. Ha? Ang alan is Christian. Unsa na? Unsa ba? Therefore, take heed to yourselves and to all the flock among which the Holy Spirit has made yourselves to shepherd the church of God, which He purchased with His own blood. Oh. Ang simbahan ni Kristo, Church of God, mao ang gipalit ni Kristo Jesus. Actually, kanangalan nga iglesia ni Kristo, unsa ang pagkaluwas ana mga igsoon, sa iglesia ni Kristo ba na siya? Iglesia sa Dios. Kana iglesia sa Dios, luwas kana siya kung kana siya gatuo gadawat kang Kristo. Isip Dios o manuluwas. Pero kana nga iglesia wala gatuo nga si Kristo Dios o manuluwas, dili ka naluwas bisan pagguwapo kay imong ngalan, bisan pangalan nimo saved by Christ. Unya, imo gi-reject ang pagginoo ni Jesus, dili ka luwas. Ayha lang ka maluwas kung ikaw matuo nga si Kristo Dios og manluwas. Roma kapitulo 10 bersikulo 9 ingon ang pulong sa Ginoo nga kung isugid mo sa imong baba nga si Kristo Jesus Dios, that if you confess with your mouth the Lord Jesus, i-confess nimo nga si Jesus Christ Lord, and believe in your heart that God has raised Him from the dead, you will be saved. Kung ikaw mo kumpisal sa mga baba nga si Kristo, Lord, mo kumpisal ka nga siya Savior, namatay siya na banhaw, ikaw maluwas. So kung dili ka mo confess nga siya Lord, siya Dios, dili ka maluwas. Okay ba? Kana pong Acts 2:28, general ka na siya, no? Any person nga ga-believe ka Jesus Christ as Lord and Savior, appeal sa Church of God. Ganing lang, kay lahi-lahi lang tanga sekta na ay Alliance, na ay Assembly of God, na ay Baptist, na ay unsa pabadiha ng mga evangelical churches nga gatuo sa Ginoo. Unsa ba nga church, pwede po Catholic, basta kana nga person or individual gatuo nga si Kristo, Dios o manuluwas. O dili siya gasimba sa lain, kung dili si Kristo ang Dios, ang balang Espiritu, ang Dios lamang simbahon.
Happy New Year. Yes, Happy New Year. Erolinda, Kadungog. Felix, hello. Oh. Felix Lumod, hello. Oh, sakto ka. Kung dili ang pagpangamuyo, dili itong pagtangtang sa buling. Felix Mom, Felix Lumod. Rubian, Gimin Oliverio, hello po. Erolinda, amen. Okay, sige, nababay. Ang saman, okay. Faith alone. Will tear sa modal. Yes, Romans chapter 4. Dili faith alone, kung dili living faith alone. Basta ganit na kay living faith alone, living faith, buhi nga pagtuo, yes, luwas ikaw. Kung pagtuo mo patay, dili ka na makaluwas. Faith alone, pagkatapos ka na nga faith is dead. Dead faith alone, di na kaluwas. Ang makaluwas is living faith alone. Diba? Gusto na ako na iklaro tungod kay daghan kayo dili kasabot ang word nga faith alone. Kay libog mo pagod siya, daghan mo yung klase nga faith na ay, tulong ka klase nga faith na ay dead faith. Nagtuo pero walay buhat, no? Na ay demonic faith, gatuo pero gapangurog. Na po'y living faith, gatuo sa Dios. Uni ang pagtuo niya buhi, mo trabaho siya, mo serve sa Ginoo. O na ang living faith, mo na ang makaluwas. Ha? Mm. Busa bitaw giingon sa Romans chapter 10 verse 9, di ba? Oh? Verse 9. Ikaw mo kumpisal sa imong baba nga si Kristo Dios ug motuo ka sa imong kasing-kasing, oh? Motuo ka sa imong kasing-kasing, motuo ka nga kinasing-kasing. This is living faith. Now, nga si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay pinaagi sa Dios, ikaw maluwas. Ang Bible ang gasulti ni Anna Wilter nga living faith alone or kinasing-kasing nga faith alone. Romans chapter 10 verse 9, wholehearted faith. No, wholehearted faith alone ang makaluwas. Romans chapter 4 verse 5 gisulti diha mga igsoon nga tanawa ha. Ingon ni David, just as David also describes the blessedness of the man to whom God imputes righteousness apart from works. Nay word nga apart. Pinagawas. Way labot ang works, way labot ang buhat. Bulahan ang tao nga gitagaan sa Ginoo pagkamatarong. Pinagawas sa balaod. Siya gasalig gatuo sa Ginoo. Bisan siya dautan, gasalig siya sa Dios. Nagrepent siya, dautan siya, nagrepent siya, nagsalig siya sa Dios nga siya matarungon sa Dios. Now, ang Dios bisag nakita niya nga kanang tawhana, dautan og history. Apan kinakita man niya kanang tawhana is nagrepent, nagtuo sa Ginoo. Iya kanang pagamatarungon. Romans chapter 4 verse 5. But to him who does not work, oh, kaniya nga wala gatrabaho, who does not work, but believes on him, pero gatuo kaniya nga gamatarong sa ungodly, ang iyang pagtuo, pag-aisipon kaniya para sa pagkamatarong, or tagaan sa pagkamatarong. Tanawa, who does not work? Klaro, okay, faith, living faith alone. Kaya kung tanawin mo ang Romans 4 verse 5, kung nakasabay ka mo kanako, but to him who does not work, pero nituo siya kaniya nga gamatarong sa daotan, ang iyang pagtuo giisip kaniya nga tagaan siya pagkamatarong. Okay? Okay. Maayong gabi, Pastor, sa mga gita sa pulong. Amen, Albert. Kudalasi. Jonathan Masangkay Baslot 666. Unsay masulti mo? 666. Ang 666 is wala pa na karon. Ang 666 is may tabo ka na asyas within the 7 years tribulation. Ang 7 years tribulation, 7 katuig, diin si Antikristo mo'y maghari sa tibuok kalibutan. Now, sa iyang paghari sa kalibutan, mupagawa siya o mando magpatatak ang tanan o 666. Ang magpatatak o 666, makabaligya siya, makapalit siya, comfortable ang iyang life, na siya'y kwarta ihatagikan sa gobyerno. Apan kung wala, siya'y tatak na 666. Dili kapalit, dili kapamaligya, lisod ang kinabuhi. Apan kana nga tinatakay, 666, ay ha lang na mahitabo sa 7 years tribulation. Maka-appel ba kita sa 666? Dili. Nga naman. Ingon pa sa pulong sa Ginoo, wala tagi appoint sa Ginoo sa wrath. 2 Thessalonians chapter 5, verse 9 o 10.
apang gi-appoint kita sa kaluwasan. So luwason kita sa Ginoo, kuhaon kita niya sama sa kawatan, sa gawon kita sa langit, i-caught up, i-rapture kita sa Ginoo. Then mabilin dayon ang mga tao sa kalibutan. Muna ginaingon sa Thessalonians nga muling ko dayon si Antikristo didto sa trono sa Jerusalem. Muingon siya nga siya daw kuno usa ka Ginoo. Ug diha magsugo siya, magtinatakay ug 666. Pero ang Kristohanon wala na diha sa kalibutan. Wala na ang church sa kalibutan. Pastor, unsay proof nimo nga wala na ang church sa kalibutan? Kung basahon nimo ang Revelation chapter 6 padulong sa chapter 19 or chapter 18. Revelation 6 ngadto sa Revelation chapter 18. Mao na ang time sa 7 years tribulation. Wala kay mabasa diha nga church na naglakaw-lakaw ibabaw sa kalibutan. Wala kay mabasa nga galakaw-lakaw ibabaw nga church galakaw-lakaw sa kalibutan. Ngano man kay ang church absent na kasi libutan. Ano man ang church sa 7 years tribulation, gisakgaw na padulong sa langit. No? Ingon ana mga igsoon. So gisakgaw na. Basa ang Revelation magsoon kung gusto ka makatuon pag-ayo, basa ang Revelation 6 padulong sa Revelation 18. Wala jud kay mabasa diha nga kanang word nga church nga naglakaw-lakaw ibabaw sa kalibutan. Ngano man ang church wala na sa kalibutan. Hinoon na ang Israel, na ang mga na diha, mga tribes sa Israel na diha. Ngano man gitawag kaning Jacob's trouble. Para man gigkini ang 7 years tribulation sa Israel, kay mao man ang katapusan nga week sa 70 weeks nga giprophesy sa Jeremiah chapter 9 verse 24 down to verse 27 nga sa katapusan nga week si Antichrist maghimo siya og covenant with the people, with many, pero sa middle sa week na i-break niya iyang covenant og maghimo siya og kalapastangan diha sa temple. Now, para kini sa Israelites gid actually, pero ang effect niya ni is worldwide. Magsuffer ang tibuok kalibutan. This is the truth mga igsuon. Kung masanay mo ang Revelation chapter Jeremiah chapter 9 verse 24 down to verse 27. So ang 666 is wala pa na karon kanang vaccine, dili na 666, lahi ang vaccine og 666. Kay ang 666, it is political command, it is a religious command, it is about worship command. Pero ang vaccine, it is about health command. Yes, pareha, na pagkasama-sama, kay dili ka magkasulod sa mall, kung wala kay vaccine, ya di ka pamaligya, kung wala kay 666. Yet, pareha lang sa gamay ng mga aspect, pero sa dako nga aspect, layo ra kay mga igsoon. Ha? So I think ilan ta kutob na kay 9:30 na. 1 hour lang ta ha. No. So amen, praise the Lord. Merry Christmas everyone. Og happy new year. Pila na lang ka adlaw, new year na. Mangutan na dai ko sa inyo ha di ay. Kanus adi ang next year? Next month o next year? Kanus ang next year, next month o next year? Maimperno ba pastor? Magkaunta og dugo dili. Dito may perno mo kaong tagdugo. Ano may perno man? Wala eh, wala. Ang gisulti sa Bible mga igsoon, ang dili ekya sa silot, ang maimperno katong mo reject ka Jesus Christ. Katong dili mo to ka Jesus Christ. No? Pero ay mo kaong dugo, nga naman, na yung bakterya sa dugo nga dili magpatay sa 100 degrees Celsius nga boiling water. Ako di ko kaong dugo. Merry Christmas, Papa Pastor. Okay. Bitin na Pastor, oy Merry Christmas. Bitin dai Joshua. Oh, Dionysio Pulikit. Hello, Isabelita Fuentes. Hello, Happy New Year, Lars. Pastor, sala ba magpatadlo to? Ay lang papatad, oy. May pag-iman ang i-offering. Napay blessing. Daghang salamat, no? Dads, happy na next month. Ingon sa Bible, may isoon, kung gusto ka i-bless sa Ginoo, oh. Siya nga gatanom o gagmay, siya nga magatanom o daghan, pasagdi ang matagusa nga muhatag pinagis ang kababuton, dili pinugos, kaya ang Diyos nahigugma sa malipayong maghatag.
2 Thessalonians chapter 9 verse 6 ug 7. Nagpasabot kung gusto ka i-bless sa Ginoo, na ihatag kanang imong sapi, ha? Depende sa imuha, dili magdepende pila percent, depende sa imuha, no? Sa Ginoo offering nimo, no? Ayaw sa luto. Kay daghan kayo kalas-kalas nang luto na di ka kadaog. Pero dili bawal mo kaon og dugo, pastor. Ako ginabawalan na ka og lingon, ka og dugo. Wala ko ni ka og dugo. Amen, amen. Dong journaling. Norms, Nes, Perla, may gabi. No? Thank you, pastor. Maayong gabi. Maayong gabi. Okay? So, dilang takutob. Salamat, Buno. Yes, Buno. Next time, pastor, taas-taason na to ang oras kay nindot kay paminawon ang preaching ni mo. Mauba, sige, sige. Oh, Marites, amen. Rachel, amen. Felix, Dapar, Lumod, Jeneline, Corba. Totoo, no? Lami kayo. Amen, Anna, Fiona. Merry Christmas, Alizandra. Ella, Irish, amen. Inday, tapos, mauba. Lagi, Wilter. Okay, masin mo na ito. Silito, okay, Silita, hello po. Hey, Jesse, maayong gabi, Pastor. Yes. Jules, amen. Dana Rose, hello. Marites, Nova Joy, Jonel, Olive, Casas, Ramil. Felix, Merry Christmas, Pastor. Jeneline. Ay, kaon ako ng Asnawa, Pastor. Makalawas na nalunod. Ay, sabi, nalunod. Oh, kasabot. As lang ko, Pastor, nakaluwas ka og tao na nalunod. Kaso, nalunod ang nagluwas. Maluwas ba ni sila sa spiritual life? Amoy mong ingon. Mga igsoon, there is only one law sa Ginoo sa kaluwasan. Believe that Jesus Christ is Lord, God, and Savior. Accept Him in your heart. Bisan pag ikaw, hero ka aning kalibutan na. Pero imong gireject si Jesus as your God and Savior, dili ka maluwas. Na kay certificate gikan sa kalibutan, you are a hero. Pero sa mata sa Dios, dili ka luwas, dili ka anak sa Dios. Muna tinuod mga igsoon. Daghan may ngon anak, daghan na hibaw na sa kalibutan. Na sila mga charities, nasa charities kunuhay, nasa charities, nasa gipang luwas, may mga doctors, gipang luwas mga patients, pero ilang gireject si Kristo, atheist sila, dili sila luwas. Kung ma-impyerno sila, of course, na punishment, pero dili susama ni atong dako o sala. Ang impyerno mga isoon is dili pareha o degrees ang punishment. Na ay sakit nga punishment, pero dili lang. Because God is just. Ingon pa gani ang Ginoo sa Jerusalem, O Jerusalem, mas maayo pa ang Sodoma Gomora kaninyo inikabot sa adlaw sa paghukom. Kaya kung sa ilaha pa nasulti ang may balita mo toon ta sila, mas maayo pa ang Sodoma Gomora. Nagpasabot nga na ay mas maayo na po'y mas kuhan. Doon na imperno pero mas maayo na lang kaysa ane. Ang mas daotan ang buhat, mas dako ilang punishment. Sa magbuhat sa demonyo, na sila'y place sa torment nga nag-Tartarus. 2 Peter chapter 2 verse 4. Hell na diha pero sa Grego is Tartarus. O sa kana ka-compartment. O sa kana siya ka-place para lang gid sa mga demonyo. Kay dako kaya ilang sala. Mas dako ilang punishment kaysa mga tao sa kalibutan. Okay. So that's all. Pastor. So dito karon magtapos mga isoon. Salamat sa pagmaminaw. Naba mo'y na-learn? Okay. Pastor, ano? Okay. Christian po. Christian Jewel Casil. LC Bayot. Lucita. Hello. Virgin Maraon. To God be the glory. Amen. Jove Mayor Alvizo. Hello. Thank you. So, thank you, Sing Wally. Welcome, Eugene. Isabelita Fertes Vertiflor. Hello. Lord na. Amen. Praise the Lord. Mayang gabi, Pastor. Kanunay ko. Amen. Marcos, Jillian. Nendot, yes. Amelia, yes, Pastor. Okay. Salamat. Yan sa mga inyong na-learn. Kung namin na-learn, sa inyong na-learn. Sige, kaya.
Mapraise ata. Lord, salamat ang taon Ginoo sa imong pag-bless ka namo. Ginoo, salamat sa kaalam sa imong pulong. Dalay ko ni ikaw. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, bye-bye. God bless. Welcome. Welcome po. Sige. Muntanan mo kay. Magtabi-tabi na lang sa ta, ha? Tabi-tabi na lang sa ta. Kumusta ka mo? Okay. Good night, Isabelita. Mag-live ko. O sige, mag-live ako. Kundi ko ka po yun. Huwibis mag-good. No. Basta, dili ko required mag-live basta huwibis. Required ko mag-live basta Wednesday o Friday. Altea, gustog taas-taas. Altea Faith, pasad. Mao ba? Gustog taas-taas. Panalis, Marites, Yashi, Brag, at Pastor Unsay. Mag-rosaryo. Bisa mag Pastor, good day, pamura ka. Taga Butuan, parinti. Oo ba? Pasang iyo sa mga beta, Grace, amen. UPC, hello? Antonio Cannon, Yashi Bragat, sir. Bisa ko mag-topic ka na, Rosario, ha? Kaya big topic ka na. No? Yuhan, Dong, Sabilian, Judith, Purisima, Nes, Abarenos, Sagrada, Aloha, Pastor, nabang mo yung local church. Naa, no, Heritage of this church. Richel, Saldi, Jaime, by Pastor, yes. Fausterino, Rini, Faustenorio, Leones, Chona. By Pastor, asawa ang unbeliever, unbeliever, kumabulag, unbeliever, unsaon man. Ah, kumabulag siya, pasagdi eh. No. Yashi Bragat. Ampo. Ano, bulagan po ba si bad ng believer? Good night, Giovanni. Mga adlaw. Pero nai, ang believer ang hibulag tungkol kay ngita si Klaeng. Biyan ang believer. Yoshidaan. Yes, Rose. Rose Emmett. Thank you very much. Anna Filion. Ayaw tawag ang pastora. Ma'am lang. Si Tyrae. Okay. Hello sa mga Dubai-Dubai. Criselda Glinogo, good night. Yes po. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Irma, Javilio, Morcilia, Joshua, Rico, Jim, Manavos. Mo ba? Irma. Pastor Unsay, angay na akong buhaton, isip anak nga. Mausap unta akong papa, nga biya na siya. Ay, mag-ampuging ka, Joshua. Powerful ang prayer, pray lang ka and wait. Ayaw pagdali, pabuta ang lihok sa Ginoo. Ang uban same, ang uban managlahi, depende sa tao, depende sa group. Lagi, tama Kaltea. Amazing Grace, cousin, yeah, Karen, yeah. Charlotte, Jules, okay, Jules, about sa kwa, no? Giri
Zineverse. Hala. Okay, Nara. Okay. Mateo 11:23-24. Jules. Mateo 11:23-24. Mateo 10:15. Truly I say to you, it will be more tolerable for the land of Sodom and Gomorrah in the day of judgment than for that city. Mateo 10:15, ha? Katanong utana sa kuwa nga na ay level of punishment. Mateo 10:15, level of punishment. Na ay bad punishment. Of course, eternal lake of fire ang gihapon. Pero nagay worse punishment sa eternal lake of fire. Good night, everyone. Good night, everybody. Sa mga naminaw, maayong salamat. Althea, Indayang, Jules, Gemma Navos, prayers para po. Yes, sakto ka. Sakto ka, Gemma Navos. Daniel Pabita, good evening, Pastor Jacob. Uy, nakaila di ka kanako, pabati. Oh, si Daniel, madaya na di eh. Ako ni kababayan, si Daniel Pabati, sa Kitobo, dakong tawo kini siya. Good evening, Janil. Thank you for watching, Janil. Alvizo, Pastor, mga biidihan mo. Praise the Lord, Job Mayor Alvizo. Morcilio Joshua, good night. Thank you, Irma Juvilio. Budyungan. Dasig siya dati, karon minabalik po siya. O ba? Rowena Mulawan. Good evening, Pastor. Naalang ko as same raba ni Assembly Garbo na rin. Dili ko ka-sure. Oo. Dili ko sure. Naiuban same, naiuban lahi. Pero kining Assembly of God, gato sila salvation by faith alone. Living faith alone. Ang born again na ay mawala-wala ilang kaluwasan. Ang uban, dili mawala. Born again, gatos lang born again sila, ang uban ani. Pero, ambot ba nga nung, ang uban sila gatoo nga mawala ilang pagkaanak sa Ginoo? Or anak sa Ginoo pero mawala ilang kalawasan? Nagpasabot nga naay anak sa Ginoo nga maglangwilangoy sa kalayo. Ambot ba rin kung ma-final word sa born again ha? Kung sayap akong pagsultir niya, naay born again nga namin na pasaylo ako. Pero sa Baptist, sa Baptist is salvation by living faith alone. Wholehearted faith. Hadilin ng faith nga piki ako nili. Living faith, kanasing-kasing nga faith. Dilin ng faith nga dead. Vim, Jenny, Balpin, Jan, hello po. Erolinda, hello. Samzam, hello. Erolinda. But anyways, dili man dyan importante kung unsay ngalan sa imo simbahan. Importante kung unsay ngalan nimo. Christian ba jud ka? O dili? Basig, piki ka nga Christian. Basin simbahan de Christian. Ba-ba-ra nimo Christian. Pero imo kasing-kasing, di gid Christian. Paano ka may mong Christian nga tinuod? Dapat mampuyo sa imong Jesus sa imong heart. Ayaw ka matawag ng Christian kung si Kristo naa sa imong heart. Pag wala gani si Kristo sa imong heart, dili ka Christian. Tao lang ka, tao. Tao lang ka. O niya, o hukma na ang tanan, impyerno ka pa dong.
Okay lang ba mo, mga igsoon? Book of Job. Babae man si Book of Job. Jane Binsurto. No of Aludad. Ari Aris kasi. Hello. Loro. Amen. Yes. Leaving faith alone. No? Ayun ang. So, ato na i-clarify ha. Instead faith alone, ato ang isulti, living faith alone. Buhi nga pagtuo. Unsa ni nga pagtuo, powerful kini nga pagtuo, mubuhat kini sa will sa Ginoo. Ha? Mao na ang makaluwas ha. Di nang dead faith. Daghan kaayo Christians daw sila, pero na sila'y faith nga dead. Di na. Di na luwas. Uy. Daghan kaayo nagkaratula o Christians, pero impyerno de padung. Kaya wala nila buhat ng kababuton sa Ginoo. Sa adlaw niya sa paghukom, daghan niya ang muingon. Ginoo, kapagawas ako demonyo, pinagay sa imong ngalan. Apan ang Diyos, muingon ka niya. Pahawa, wala ako kailakan ni mo, kamang mamamuhat o dautan. Kaya dili, ang tanan mo tawag, Ginoo, Ginoo, makasod sa kingarian sa langit. Hello, Panginoon Pastor, Assembly of God, ang church na bilong para sa ako, Panginoon, same lang. Mga ba? Okay. Helen Tanzan, hinid niya na katalan ang kalawas pasor kung itag na kanimo dili na mawala. Sakto ka? Bro, maayong gabi, dalay ko ng Diyos. Yes, dyan ulit. Walay reliyon magkalawas. Yes, sakto ka? Actually, ang reliyon is linuwas. Giluwas. Ha? Ang grupo, ang pundok, ang church is giluwas. Ang nagluwas, ang Diyos. Okay, ha? Kung naghinusul o dawato na, okay, sakto ka? Diyan ay naghatag o message. Saan mo eh? Diyan eh? Okay. Always watching Pastor from Greenland, Denmark, Nuuk, Aludad. Wow. Greenland. Unsay color sa inyong land diha? Green gyud kanang green gyud namo kay uban nga kanang dili maong galan ba sama sa iro no? Blacky blacky unya iro de kay puti no? Napoy white unya ilang ito iro kay itom. Unya diha sa Greenland green gyud no? Green green gyud no og aludad. Daghan man gyud makailad mga igsoon kay sama anang sanina o. Oh. Ang alan sa sanina oxygen pero paglantaw nimo kay tanod man panapto man dili man oxygen ba? Ba, ngano kan ano? Pana Saint Peter. Saint Peter. Ang manghod, japit, ingon niyang, hala, na da eskwilahan diya ba? Kanang, abin niyang private school ba? Kanang Saint Peter. Ingon nga, dili man na private school ang Saint Peter. Punerarya man na. O, oh, di ba? So, no op, no? Siguro ba ako tarang ba ang Greenland, ba? Greenland. Greenland. Basig desierto na ba, no? Greenland. Uy, wala may green. Puti man eh. Gas snow man din eh. O, naday green, no? Mag-snow din ng Greenland, no? Napoy brown. Green if mag-summer pero white karon kayo winter. Halagi. No, no, no. Sakto jud ka. No, no, white, oh. Brand lang. Brand lang. Ang simbahan is dili. No, yung nga napunta ba? Christians ba? Brand lang, no? Brand lang ang Christian. Brand lang. Pero dito ka deep inside is dili is siya Christian. Anak si Yahwa. Abi, ito yun ay anak si Yahwa. John 8:44. You are of the you are of your father, the devil. Anak ka mo sa inyong amahan nga maong yawa kay bakakon ka mo. So dili buti basabot nga ikaw pari na kay pari magiskutan ni Kristo ana. Pari sa Judaism. Dili buti ikaw pastor na. Ikaw anak na sa Ginoo. Ang anak sa Ginoo katurang tinuoray gato ug dawat ng Kristo. Ang simbahan is dili tapukanan sa balaan kung dili actually, ang church is not a building. Masahin mo, ang church, it is
called out ones. It is iglesia. Iglesia meaning called out ones, mga tinawag. Christianos de Aica, Pastor. Cristiano. Hello, Pastor. Mary Jane, Cousin, Richelle, salamat po sa... Praise the Lord. Praise the Lord lang. Salamat sa Ginoo. Diyan mulit. Okay. Herman, San Samar, Pastor, sa Kabugnaw, Batangs. Kabugnaw. Diba? Sakto. Uy, inayoy. Magtuon sa ako, ha? Magtuon ko. Mag-edit ko. Ako ni Palongon, kaya ako naong dako kaayo, ha? Ako naong dako. Sabihin man, I'm a Alvizu. Ingon nila, ayaw sawaya imong naong. Ano man? Sawayo ni mo imong naong, gisaway ni mo ang Diyos nga nagbuhat sa imong naong. Diba? Ingon raba sa pulong sa Ginoo, ang gibuhat sa Ginoo nga tanan is very good. So, kanay mong naong, very good na, di ka magligra mo. Ha? Isara ang Diyos, dyan muli. Hala. Ako na yung end. Ako na yung end. Ha, ugma. Di ako mag-promise ha nga mag-live ko. Ugma. Bernes, mag-live jug ko. Okay. Thank you very much for oi Samjam. Nakay palakpak sa ko Samjam. Ya ako ning heart and si Samjam kay iya kong gigikuan. Oi unsa pa bata niya? Thank you very much for watching. This is the Truth Bible Program. Bye bye. God bless.